Gi-flex sa pipila ka mga sparkle artists ang ilang gihulagwang BFF o besties atol sa National Best Friends Day kagahapon. Usa sa mga mipost si Asia's Limitless star Julian San Jose kauban si kapuso primetime princess Barbie Forteza. Ang friendship sa duha nagsugod og mas gipalig-on atol sa Maria Clara at Ibarra. Present ang mga star o cast sa bagong romantic serye nga Love is Love at First Read atol sa media conference kagahapon. Atol sa conference, gipakilig nila real-life couple Mavi Legaspi ug Kailan Alcantara ang mga mitambong sa conference. Ang Love is Love at First Read magsugod na karong Lunes, June 12, 5:40 p.m. sa di pa ang 24 oras. Matt Lozano nga karakter ni Big Bird Armstrong miangkong dili suportado sa iyang inahan ang pag-artista. Apan daw nausab ang hangin sa dihang nasayran sa iyang inahan nga mobida siya sa Voltes 5 Legacy. Karon, all-out support ang iyang inahan matag taping ni Matt alang sa Voltes 5. Samtang karong gabi sa Voltes 5 Legacy na miligro ang kinabuhi ni Jamie Armstrong. Adunay usa ka espiya nga naniid niya o giplanuhang pusilon siya. Matapos na ba ang karakter ni Isabel Ortega? Kana ang atong siren pagkahuman sa 24 oras.